Hello mga ma'am sir no, mayong hapon sa inyong tanan. Og kinsa man ganito nangita sa akong amigo no nga si Pasaway Vlog. Actually nara jud siya. Naami karon sa balay siyang mama. No. Katong si pangutana nga nung wala na siya apluray. Actually mga ma'am sir, kani siya kibali manghatag na lang siya ba dili lang niya bitaw i-video kay siyempre busy po siya kay napod lagi ang anak lagi. Niya yung anak karon naggipon iya pang yatiman. Pero atang-atang lang yun mo mga ma'am sir no kay hapit di ni siya mobalik. Sawa pa dai kabalo no. Nay nagregalo kang Pasaway Vlog og sakyanan naraw. Mao ni among gigamit karon. Pagkagwapo sana all. Kargahan bugas. Kargahan nagbugas. Gwapo pa kay na mga ma'am sir. Say kasulti ni mo tol. Mas gwapong tagiyan. Tagiyan na ron. Kung mas gwapo na sakyanan, mas gwapo jog ang nagatag na. Kato kay gwapo kasing-kasing ba? Gwapo pag kasing-kasing. Nakita mo to sir sa video. No. Salamat sa Ginoo. Sir, salamat yung kay sir nga tagaan ni mong sakyanan ng amigo sir no kay usa na pug ko nga makakarga. Rang-rang nga padungnas katong bukid nga di na halos maabot. Itong mga bukid bitaw nga basta kay di lang mula tas og suba. Di andi ko dre sa akong kauban mga ma'am sir. Kay katong pag video bitaw na ko nga giingnan ko mangwartaher daw me. Mangwartaher daw ko. Ang gistorya siya gimisid po dai siya. Gimisid ko dato. Ikaw I love you jud kayo sa. Kada sige ko kadawat o kanang bus nga kanang ingnon may mangwartaher pero kadto yung imong gimisid sa mua sa kuha na mura jo kung imong gidungkap nga wako bisag nakaban kaya kato jong imong message sa kuha mura jo kung gidungkap nimo nga bisag nakabantay ko kalikay ha bisag nakabantay ka kalikay grabe na wala imong pag-message nga inyong kung kitang tao ra mga taay yapon may kay tabang mo mas dako kami kita susubin mo pagit-ong ka na ng views sa Pasaway Vlog ingnon tong naabot nag 8 million 6 million. Pakit-ong ka na kung dollar ka na sir. Basi makaanak kasi mo kaugalingon. Napuno na siguro kang utang. Ano sa imong ipangatag sa taong kabos. Karon. Nagmayra kayo. Karon. Tinuod na ang mga tayo may na. Nakapalit ping sakyanan no? Na? Sakyanan? Muna among gipangwarta. Na, kapalit ping sakyanan ay. Pero kalabit ako. Hinatag na ni sir. Wala sir ba? Ipalit ni bitaw. Si sir, gihatag na ni sir na kasakyan no? Yan hidyo ko dariya kay nana ko di message mo siya sa kwatol. Pakita daw ko nang nag-message si mo be. Di akong gisend siya kanitol na ni message po na sa kuha. Maura pod. Awar ni among porma itom ng mistanan itom. So, magani palit sa kilong bukas. Pero ang ingon sa Ginoo, ang kaway dapat po amigohon. May pagmani ka diriya sir. Kay maggihaw tagkal. Napagmanin ka diri sir kay mga pitag untong dako. So yung unahan na yun may ka mga malipayon ma'am sir nara ko mga kauban no papaisa rin tayo. Ay isa pa rin si muna yung model sa sakyanan ni sir. Sakyanan ni sir nga taga Cebu. Sir salamat yun kayo sa imong hatag nga sakyanan sa akong kauban sir no kay usa na jud pug ko nga mga gamitan usa na pud jud ko mga karga ni. Thank you good kay sir. Amping ka kanunay sir no. Balo ang Ginoo sa gibuhat nimo sa amuha sir. Murang ampo na mo sa imuha sir nga tagaan pagdungag nga grasya labi na ang imong pamilya og taas na kinabuhi sir. Salamat kay sir na. Amping ka permente sir ha og asa man gani ka karon. Gabayan ka sa Ginoo permente sa imong mga lakaw. Og shout out mo dai ko ka Sir Joaquin Ginesela no. Sir, thank you kay sa imong kamayo sir no. Amping ka kanunay sa imong pagtrabaho sir. God bless.